Igsoon, kaya balo ba kaunsa ang pinakahugaw kaayo? Dili ng pagkaon. Ang tanang musulod sa atong tiyan, dili na siya hugaw, kundi ang pinakahugaw kanang mugawas sa atong baba. Maunang mga pulo nga sakit ngadto sa atong sikataw. Igsoon, mataghimo natong mga sakit nga pulo ngadto sa uban, usa ka na kada kong sala. Tungod kay ang atong isikatawo, dapat nato na silang mahalon. Kaya ang Dios kanunay nagpahinumdom nga higugmaon jud nato ang atong isikatawo sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Kanang pagsulti nato mga hait kay mga pulo ngadto sa atong isikaingon, mao po na mahitabuon niya nga hukom sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Ug kanbitang kusog kay taron mamalikas, no? Gamay sipyat, masuko denta, dayon sa too much kasuko nato, di ta kapugo nga sakit na kay mga pulo nga mugawas sa ato mga baba ba. Sala sa pagpatay din na igsuon. Kay ngano man ang istorya, pwede nato na siya himuon nga mahinahon og hinay. Pero nganong gikinahanglan ipaagi pa natog sapot ug kasuko. Muna isuon, mahalo nato nga itong isikataw. Tungod kay ang pagmahal sa atong isikataw, kung sa atong himo ngadto sa atong isikataw, sa maghihimo sad nato sa Ginoo. Amen.